dakunon. Tungod kay tagaan minimong Ginoo sinabuhi. Tagaan minimong Ginoo another year sa among kinabuhi, Lord. Karon pila na lang ka oras, pila na lang ka adlaw. 2017 na. Salamat, Lord, na maayo kita sa among kinabuhi, Lord, kay buhi kami ang karon. Usa Ginoo nga among pasalamatan nga imo Ginoong gitagaan pag-extension sa kinabuhi si Joanna Loviti. Salamat, Lord, naka-attend siya karon sa among party. Salamat, Lord, imo siyang iayo. Gamhanan niyo ka, Ginoo. Milagroso minta, Lord. Salamat kay imong pinalangga si Joanna ug kanamong tanan. Imo ming gipangga, Lord. Nabisan nga makasasala ni apan, Lord, imong gipakita ang imong dako gayod nga gugma kanamo. Sa usa ka tuig, Ginoo, sa 2016, naamay nagbalatian, naamay nagkaguol. Apan salamat, Lord, kay imo ming giluwas. Salamat, Lord, kay ining mga bata Ginoo na imong gihigugma. Wala gyud ka nagpili, Lord. Naghatag kanila og kinabuhi nga adunay kasiguruhan, adunay paglaom, adunay kalipay. Nagampo ko, Lord, nga karon nga hapon malipayon mi tanan nga mag-celebrate